Uwanon gihapon ang Bicol Region og pipila ka bahin sa Visayas ug Mindanao gumikan sa gibantayang low pressure area sulod sa atuang Philippine Area of Responsibility. Nakita kini sa pag-asa 280 km silangan sa Surigao City. Nagpabiling minus ang tsansa nga maong LP nga mahimong bagyo. Gawa sa LP padayon usab nga mabatyagan ang hangin amihan sa dakong bahin sa Luzon. Gumikan sa amihan, Baloron, karon og delikado sa gagmayng sakayan sa kadagatan. Ang magbiyahe ilabi na sa kadagatan nga sakop sa Zambales, Ilocos Region, Cagayan Valley, Aurora ug ubang bahin sa Quezon, Camarines Provinces, Catanduanes ug Palawan. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, masinati ang pag-ulan sa dakong bahin sa nasod. Posible ang kusog nga punog sa ulan sa bahin sa Northern ug Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Samtang mga kapuso karong adlaw ang gitawag nga December solstice kung diin masinati ang labing mubo nga hayag o daytime ug labing taas nga gabi.